Once again mga adlaw mga kamachi, kani nga biyahe mo tumani sa public Kalilangan Bukidnon. Kauban nako si Ma'am Rubilin Dixon og si Kayunik. Og napo diri mga kamachi akong anak nga si Prince. So kita niyo ang dalan mga kamachi na simentado na apoy dili. Dugay na ko wala kabalik diri mga kamachi kay gikan ko na sign sa Lampanusa National High School. Nibalhin ko sa Kalilangan National High School tuig 2014. 4 years ko sa Lampanusan og sulod anang tuiga nakaanhi ka diri aning lugar mga kamagic. Og sa kadadto karon lang ko nakabalik aning lugar mga kamagic tungod kay nahanggat ko ni Ruby nga manglaag mi sa ilang lugar sa public kay gusto kaayo ko mamutong. Og timing pud mga kamagic nga fiesta dai diri lugar og naapoy gibunyagan sa isa sa iyang mga relatives. Og diri mga kamagic na ilan ako yang mga pagumangkon, maigsoon og mga igagaw tungod kay compound din sila diri sa public mga kamagic na mana nila sa ilahang parents. Og nalipay pud ko tungod kay nakita nako diri ako mga estudyante dati sa Lampanusan nga si Hiner ug si Amy. So sila gid ang nagkadayon mga kamagic. Happy kay ko nga nagtanaw sa ilang duha tungod kay kini sila hilumon og butan niya sa ilang mga panahon. Aning tungora mga kamagic isugdan na ang pag-ampo alang sa paniod to. Og mani sila ang mga bisita. Ana si Kayunik og si Prince, si Aljon Lostre akong estudyante kani sa Lampanusan og si Ruby muna si Ruby mga kamagic. Balay ni sa iyahang igsoon di ay. Kinsa ni mo nag imong pagmangkon? Mga ano ta mga kamagic, humana og prayer, gihangat nami og kaon, so bon appetit. Nani, asa man ka? Mga kamagic, nipot jot og lechon. Smile. Pagkahuman na magpaniyot to mga kamagic, kanilaging akong pag-anhi dire is ang pagpamutong kay favorite man gid nako ang butong. So igo lang gid mi nakapahulay human og paniyod to taod-taod na mutong nami sa residential lot ni Ruby. Log kayang yuta mga kamagic, napad siya farm dire and napad siya kalubihan, daghan siya prutas. So ani nga time ang butong ang among gibanatan. So naay nagsaka na siya gisugo nga magsaka. O gitabangan din na mo og hakot uban ni Kayunik ni Prince og ihang igagaw ni Ruby. Idala na mo ang butong mga kamagic sa kamagulangan nga balay ni Ruby. Ito na mo siya gibuak og gikoskos. Gulang? Ha? Gulang. Finally mga kamagic na nami sa balay sa igsuon ni Ruby ang ilahang kamagulangan yang kuya. Mga buotan ganin sila mga kamagic, hospitable kaayo and very accommodating. Sa dere nalingaw nami og kuskus sa lubi, si Kayunik ang tigbuak, kami ni Ruby ang tigkuskus, and dayon usahay maghigop putag sa bawno kay lami man jud kay uha pagid kay sa tanan. So yulot ang gid nga mahuman siya mga kamagic, then amo na din siyang gibanatan og kaon. Kabalo ba ka mga kamagic, kabalo ba mo nga paghuman mo ani giihawan pagid mi og bisayang manok sa kuya ni Ruby, di ba? Grabe ka sulit nga laag mga kamagic. Wala mi nakauli nga wala giihawan og bisayang manok. So nabiktima gid ang bisayang manok sa iyang magulang mga kamagic. Siya pagid ang nag-ihaw, siya pagid dadto ang nagtak-ang, igo na lang gid dayon gitiwas ni Kayunik og luto ang manok dayon kay busy man sila to man sila sa nagtanaw og dula sa basketball, kami pagid ang naguna og panihapon, di ba? Sa mga lustri sa public Kalilangan Bukidnon, daghan kayong salamat sa mainitong pagabi-abi sa among paglaag din na ni Kayunik uban si Ruby og akong anak nga si Prince. Bosog match gid kayo, naka-relax pa si Prince, nakatulog pa, hayahay gid nga pagkalaga. Daghan kayong salamat. Bye bye.